Mga kapuso, gawas sa mga patsadang dance covers o lip-sync videos nga labing viral karon sa TikTok, di sab magpaulahi ang mga creators nga comedy ang content nga ginahimo. Og dinhi sa Cagayan de Oro City, adunay kagayanon nga ilado tungod sa ihang mga katawan ng banat ug mga pasiaw nga reaction videos. Atong makauban si Brian Ernie Ladot gikan Cagayan de Oro City. Brian, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Okay ra ko diha, sir. Kumusta diha? I'm happy to be here. Bray, salamat kay sa pagpangutana og okay ra sab mi diri ah. Pero Bray, unang-una, paunsa ba nagsugod ang imuhang paghimo og content nga pasiaw? Actually, sir, nagsugod ko since bata pa lang siguro gid ko mag isa na sa akong kanang pangarap ba. Goal gyud na ko nga someday mailhan ta ba nga inana paggawa sa TikTok app, try ko upload or himog content kadugay-dugay murag mas tsada lagi diri kay lahi man ang kuan sa TikTok god. Then nakoy one time nakita lang nako nga memes ba sa Facebook, mga funny pictures ba og videos. Ana ko nga i-try ka na ko nga mag-post ani. Buhatan na ako siya content sa TikTok. And then, after a few days, wala ako nagkuan nga, niabot na siya 1 million, nantod sa nag 3 million siya, niya, murag, wala gid pud ko nag-expect yun nga, inana yun ang mga hitabo. Bray, imuhang na-mention nga nagkadaiyang apps ang imuhang giagian, usa ka nahimong ilado nga content creator. Pero sa imuhang tanaw, unsa ka ang nagtulak sa imuhang nga ipadayon gyapon imong pangandoy nga mahimong usa ka komedyante? Pwede na po bang paliguan yung tuta ng 3 months? Wag naman 3 months, mga 3 to 5 minutes lang. Ang isa sa kuan nga ipadayon na ako kay like people messaging me nga kuan mga kanang sir, ikaw salamat sa mga funny videos nimo. Kabalo ka dagan ko problema sa akong kinabuhi. Makita og makatan-aw lang ko sa imong mga videos, males ba murag makalimot daw sila sa ilang mga problema, murag inana ba, so murag ako pud kanang kuan lang pud ko nga inana di ang impact sa tao ba nga simple lang nga gibuhat nimo pero dako na kaayo sa ilahang part. Murag mao gani nga I'm always thankful kay ang mga tao nga gapanan-aw sa akong videos ba, grabe pud ang impact sa ilaha bitaw nga dili lang pod sa imo nakatabang, murag sa ilaha pod ba nakatabang pod ka sa ilaha nga nananaw lang silang video nimo pero nakatabang ka nga kuan ka nang malipay pod sila ba anong inana. Sagad sa imuhang content kay adunay mga pasiaw nga punchlines. Asa ka gakuha og mga ideya alang ani? Oy, may rereto ako sa iyo, friend. Ay talaga? Sino naman yan? Hi, Brian nga pala. Drop the roof and let the smoke clear. Actually sir, kanang gakuha ko, katong mga una gyud, katong gasugod pa lang ko, gakuha ko sa kuan kanang sa Facebook, kuan ko ba nga, magtan-aw ko kung unsa may tsada ani nga content, kanang ako ang mamili, mag-scroll ko, mangita ko. Pero kadugayan nga nailhan na ko o murag daghan na ang nananaw sa akuha na stalk nila akong mga social media accounts, gasend na sila sa akuha og mga memes. Sila nang gasend sa akuha nga Sir Bray, Kuya Bray, unta makatabang ni nga kuan kanang i-upload nimo, gusto nako makita imong reaction ani nga video. So ga-search gyapon ko pero mas kuan na karon mas daghan na kanang gasend sa akuha og mga memes ba. Bray, on a personal note, unsa ba ang maayong nahatag o kining fulfillment nga nahatag sa imuha sa isip pagka-content creator? Ang isa siguro nga nahatag sa ako ang actually dako gyud siya impact pod sa akong kinabuhi sa tinuod lang kay sa una biya halos sa tinuod lang gabulihon gyud ko kay kanang corny daw kuan antod sa niabot na ang time nga kanang nailhan ko sa tao. Bray, sa kadaghan nimong content nga nahimo na no, unsa ba ang video ang maingon nimo nga paborito nimo? Ang pinaka-paborito siguro yun na ako, apart from memes, na ako i-post about sa akong wife. Like capsule
kanang pendant siya nga gibutangan og abo sa akong late girlfriend nga namatay. So mo to daghan nakarelate ato. So people were sharing their experience also from their past. Daghang kayong salamat Brian sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Amping Kanunay. Bye. Salamat po. Salamat gid kayo. Mga kapuso, chillax lang kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.